temporary ra kining atong kinabuhi ning kalibutan. Wa ta gani kahibalo kung kano sa tatama nining kinabuhi Mao hinungdan nga kinahanglan atong ampingan atong kinabuhi. Og labaw sa tanan ang atong kalag ato siyang pakanon sa pulong sa Dios. Ang atong lawas mukaon sa lawas ng mga pagkaon sa mga ganiha apan ang atong espiritu nagkinahanglan pagkaon nga mangpulong sa Dios. May mga tao nga walay kaon ang ilang espiritu sa pulong sa Dios. Busa matod pa sa Episo kapitulo 2 bersikulo 1, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkamakasala. Ang mga tao nga nagpatuyang sa kasalanan, sa atubangan sa Dios, bisag buhi ka apan ang imong kalag patay atubangan sa Dios. Number 1, T, life is a trust. Number 2, life is temporary. Number 3, life is a test. Ang kinabuhi ning kalibutan na usa lang ka pagsulay ka matag adlaw. Mura taga-eskwela, dili ka makaabot sa grade 2 kung dili ka mapasar sa examination sa test sa grade 1. Dili ka maabot sa high school kung dili ka maagi sa daily quiz, daily test, monthly test o periodical test na ay test sa atong kinabuhi mura taga-eskwela. Aron nga mo-promote kita ngadto sa second level. Kinahanglan nga amo pasar kita sa mga test. Alang kanako sinong Zacarias nakapasar sa daghang pagsulay siyang kinabuhi. Apan kining iyang kamatayon karon, mao kini ang test alang kang nang tuting. Mao kini ang test alang siyang mga anak. Mao kini ang test alang kang sami. Mao ni ang test iyang mga igsoon. Pagsulay alang kaninyo. O kuno pasar tani mo pagsulaya. Naiganti nga atong pagadawaton. Mao hinungdan nga niingon ang Biblia sa Ecclesiastes, mas maayo ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkombera. Kay kinahanglan nga kitang mga buhi masayod nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Gihulat kita sa kamatayon, nagpaabot ang kamatayon, giatang ang kamatayon sa matag usa kanato kun kano sa kita niya kuhaon. Basahon nako sa Ecclesiastes kapitulo 7, ang maayong dungog mas maayo pa kaysa mahalon nga pahumot. Ang adlaw sa imong pagkamatay mas maayo pa kaysa adlaw sa imong pagkahimugso. Mas maayo pa kuno kining adlaw alang kanu sa Zacarias kaysa niadtong adlaw nga natao siya. Balik ko nako sa pag-ingon, sa dihang natao ka, ikaw lang ang naghilak. Apan sa imong pagkamatay daghan ang maghilak alang kanimo. Sa pagkatao ni Zacarias, siya lang